Sunang sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. 65 ka police officer sa Davao Region ang dungan nga gipang-relieve sa ilang pwesto o gipangbalin sa Luzon base sa kamanduan sa PNP headquarters sa Campo Crame sa Kauluhan. Ano yung report ni Argil, relator. Gikumpirma sa Police Regional Office 11 nga adlawng Lunes, dunay gipagula ang kamanduan ang Campo Crame nga unit reassignment order batok sa 65 ka police officers nga na-assign sa nagkaraiyang police offices o stations sa Davao Region ngadto na sa Luzon, partikular sa PRO 2, PRO Mimaropa, PRO 5 o PRO Cordillera Administrative Region. Based sa regional director, part lang po ni siya sa regular na assignment and reassignment sa PNP personnel. Kay ang sa amuan national in scope ba may anytime may pwede ma-reassign and anywhere po siya, sir. Hinoon, wala pa'y nadawat nga kamanduan ang PRO 11 kung naay police officers gikan sa laing region nga i-reassign sab sa Davao Region, isip hulip. Lakip sa 65 ka mga pulis nga na-relieve, mao ang mga pulis nga kanhi na-assign sa Davao City Police Office og na-relieve sa ilalom ni kanhing PRO 11 Regional Director, Brigadier General Aligre Martinez, human gipailawom sa investigasyon sa mga namatay sa police operations. Ang uban kay na-relieve sa ilalom sa pagdumala ni kanhing Regional Director, Brigadier General Nicolas Torre III, human na sayrang gimanipula matud pa ang police blotters og dunay mga kaso ang uban. Kung nakabalo ka dati nga nagawas nga katuganing gi-request sa region na ma-reassign sila sa sa RP House. Oo na, di ba wala man to siya na grant pero moagi man guna siya og proseso. So karon lang po ni gawas nga instead na RP House sila ma-assign, ang gikuan sa Crame is sa laing mga region sila na reassign. Gisiguro sa PRO 11 nga dili matud pa makaapekto ang reassignment sa mga pulis sa ilang regular nga police operations o law enforcement activities. Ako si Argil, relator. 1 Mindanao.